nya ning syagit ngadto ni Hesus. Hesus kaluy in taon kami. So ang pangutana matubag na to ni tungod kay kung naa kay sanla di man ka pwedeng muduol sa normal nga tao. So lapit magkasulti ang kining sanla nga kining mo ni say rason nganong dili sila kaduol sa Ginoo. Amen. Mo na nga atong sabton nga dai mga butang sa atong kinabuhi nga posibleng rason nga dita kaduol sa Ginoo. Unang-una gid ana kining sala. Ang rason igsuon nga si Adan ug sa Eva gipalaya sa Garden of Eden tungod kay nakasala sila. Unya, nay mga tawo nga miingon nga dili ko tinuod ning impierno tungod kay metaphor ko ni sa Bible, mura bag gigamit ra nga simbolo. Pero kung imong basahon ang Bible, mas daghan pang gihisgutan si Jesus og impierno kaysa sa langit. Nga naman, seryoso mo gud siya nga pag ang tao igsuon nagpuyo sa sala, impierno ang kalaglagan gayud niya. Si Duterte bitaw ganina giingnan siya ni Pastor Abante kanang senador na siya. Giingnan siya nga nay istorya sa Bible nga nasakpang nanapaw. Batuon siya sa balaod ni Moises hangtod mamatay kung nasakpang nanapaw sa aktwal. Nya ikaw Duterte, nagpatay man kag nagsugo man kag tao nga pag nagdrag siya patyon. O niya mo tong giingnan siya ni Pastor Abante nga ikaw para nimo sakto ba tong giingon ni Jesus nga dili tagaag chance pa nga mga tao nga nakasala ingon siya oh sakto. O niya ingon siya nga ayo kabalaka dili na ko mupatay og tao kay kanang wala namang koming dagan pagka presidente. Lagot pagkasulti nangayo siya pasaylo ngano man kay bao siya nga katong iyang gibuhat naapod siya ay dili maayo nga kuan ba sayop siya ngano man kay pwede nga sa matas tao namo tay lain tag desisyon pero gitugutan sa Ginoo nga tagaag chance ang tao nga makasasala ngano man gusto sa Ginoo nga motalikod ang tao sa sala. Pero kung ang tao igsuon dili siya ganahan motalikod sa sala dili na nasayop sa Ginoo. Sayop na sa tao tuwa ngano man gitagaan man siya tsansa. Amen. Mo na sa tong kinabuhi kining sanlahon ang nindot nila kay nakita mo gid sila sa ilang sayop sa ilang problema ba. Mo nang hintawag sila sa Ginoo kay bao sila sa ilang problema nga naa sila sanla og wala sila nawadag paglaom nga mintawag sila sa Ginoo nga naman kay bao sila nga kining sanla maghatod nila sa kamatayon. Hinaot mga igsoon kita pud sa atong kinabuhi ba kay kaganina among gibisitas na Irme ang gidong niya. Natimingan nga si Atilita nga magpahilot ko na siyang nanay. Muhilot siyang nanay. Christian man si Atilita pa niya. Kini siya kanang agisgot ni Atilita kabahig simbahan nga na yan mas nanay. Ato ni kasi pug kinuuhan no. Kuman adto amo siyang gitabangan og share nga kanang moabot gid ang panahon ni kitang tanan gyud mubiya aning ibabaw sa kalibutan. O niya amo siyang giingnan nga nay sa Bible gyud wa gilaing giingon ang Bible nga maluwas ka. Si Jesus ramon gyud. Ingon man siya nga motawag utang Jesus kay Ginoo man siya pero motawag pugo sa laing Ginoo kay kana bang para sure ko no kay nagkantang tawagon kay balaan man po na sila pero siya giingnan nga sa Bible na pag nagbuhat ka sa bulton si Ginoo balaan ka. Pero si Pedro mismo miingon nga ayaw kung simbaha nga naman tao ro pugo pareha nimo. Simbaha si Jesus. Muna sige na mo siya gipasabot nga kining sala og pag ang tawag yun nakasabot lang sa kamatuoran kay kita manggod sa atong simbahan daghan kitag mga buhaton para maluwas pero why sure ba? Pero sa Bible manggod klaro kaayo nga pag mutuo lang ka ni Jesus sure kang malagit nya malibog bito ka nga mao tanang malibog ka sa mga tao nga daghan kisa buhaton para maluwas pamisahan pa ka matagpas na jong nga bitaw matag pagkagkwarta pero way assurance kay sa Bible mo nagsulti ang kaluwasan libre gid siya. Amen. Mo na nga kanang sa atong kinabuhi pod atong hinumduman nga way laing gyud nga makaluwas nato nga rason nga makaduol tag balik sa Ginoo kun dili si Jesus lamang. Amen. Ingon ang 1 Peter 2:5 nga walay laing ngalan kuno nga kanang nga magpataliwala sa tao ug ngadto sa tao kun dili si Jesus lamang kuno. But pasabot kung moampo kuno ta na ay ampuan ra nato nga rason nga pamaagi nga madungog atong pagampo si Jesus lang wala lain-lain. Ikato nga matay sa una nga atong giampuan patay naman to. Nasa Bible nagsulti way laing nabanhaw kun dili si Jesus ra jud. Wala siya rin makadungog.
Amen. Mo nang dili pwede nga mutawag tas patay, dapat mutawag itas buhi nga si Jesus. Nya kung praktikal nga pagkaistorya kanang dagan pong mga pamaagi baya nga ang relasyon sa isikataw kay layo. Rason nga nalayo ba ang punto dagan kayong pamilya bisan kita god kung nakabantay magwalitadag na mga butang sa kalibutan nga rason nga bisag natas dool mo tag last layo kabantay kana. So di ba usahay kita tanawon di mga cellphone no. Natas usak ka panimalay pero murag layo tanga naman kita tara nag cellphone man. Aton pa sa pastor kining cellphone kuno makabungol. Makabungol unya makatapulan kay bisan pa og kanang bata na si S, imo nang naradiha, imo nang gitawag, imo nang samukon dito na maminaw nga naman nag-focus man siya. Daghan ko nung mga kuanron nga relasyon nga nagabulag or relasyon nga kanang walay saktong komunikasyon nga naman isig silpunanay naman tang tanan. Mo ni pinakahadlok kuno karon kay kini bitaw, yes, easy kuno kayong mag-communicate kas basa naas layo ang tao. Pero og nanas dool murag nano ninus layo nga naman dili naman magtagnananay, di na magistoryaanay, naka-cellphone na lang, lugos naka dili nakabantay sa bata, dili naka atiman siyang anak or kana bitaw di naka-focus sa mga trabahoon nga naman tungod aning cellphone gani na ay nagsigig sulti nga luoy kay ang generation kuno karon nga mga bata kay kana bang dili na sila sington. Unlike sa una kita manata daghan tag duwa sa una para sington ta pero karon dili na. Nga naman sige na lang cellphone og mo nagingon ni Dok Atoy nga dali kaayong maguba ang utok sa bata og ang iyang kanang kondisyon siyang health nga naman dili naman sa sington. Mo nay pinaka worst karon og daghan pang mga butang. Pwedeng kaning bisyo, pwedeng kaning busy kay sa trabaho, busy kayo sa pag-eskwela, mo nang dili wala na saktong relasyon sa atong matag pamilya. Maabito nang sa atong panimalay natay gitawag nga Bible study para magkatapok ta, magkayusa. Sakto man po nang pag na-birthday, manggawas tang tanan, mangaon ta kay sa panahon magud karon busy na kay mga tao. Gracias Ginoo gani atong pamilya kay sige tag banding-banding ba. Maabito nang sa ni Chacha pod mo uli pod mi sa ilaa kay ningawon mo pod sa iyang pamilya nga mag-istorya siya. Wala sa atong kinabuhi kanang bisa pag unsa ta ka busy or namatay kalinguan sa kinabuhi di gid ato kalimtan ang panagtigom. Nga naman ang pinaka number 1 nga gusto sa yawa upon ang pamilya. Mo gina ang banag asawa mangita og lain, ang mga anak magpuyo sa bisyo, ang pamilya magkabisi na magkatibulaag unya mo ni pinaka hadlok kuno kay ang pinaka number 1 kuno pag once ka maguba ang pamilya maguba gid na ang tibuok Pilipinas o ang simbahan. Muna nga sa atong kinabuhi, atong yung paningkamutan, mag-ampuanay, gitag sa kanunay, naansi panahon nga maglalis magita, panahon nga dita magkasinabtanay, natin mga lain-laing prinsipyo, natin lain-laing mga batasan sa kinabuhi, pero dili ganahan din ang Dios nga magkatibulaag ta. No? Makabita lang pag natin problema, atong duulon, kay atong, nga naman ka, naunsa man mo, kaya naman, ingana ka ng pamilya, kay ingani kuno ni ang problema, kanang ang pinakahadlok kuno kaayo pag ang usa ka tawo magbuot og sayo kunya pasagdaan na lang mo na gipasabot nga wala ka nagigugma ng tawhana. Mo gikonsinti nimo ba pero ang tawo kuno nga nagigugma sultian jud niya kung magsayop ang anak. Mabito nang si Jake, si Amanda silang kita bito na pag ang bata silang mara pag magsayop din silang ginuhatan latoson or kasab-an kay sakto man ang pagigugma man na siya. Pero hadlok ko na pag once kadili na kuno nimo tagdon ang usa ka bata pasagdaan na lang sa kunsay. Lisod kaayo no ang bata malibang diha niya magkaon-kaon sa iyang hugaw. Gugma bito ko pakanon lang nako na sa kunsa dili nang ingana ang hipagigugma kuno unsay makaayo sa usa ka bata imo nang buhaton. Amen. Ya karon ingon ang Bible hapit ako mahuman sa time nga nitawag sila ni Jesus. Ingon si Jesus nga doon mo sa pare kay pahiling mo kay mamay kanang pamagi nila sa una nga ang pare may mo check sa lawas kung naa pa kay sakit. Pero yan ang Bible samtang diha pa sila sa dalan nangaayo sila. So lahat pagkasulti sa ilang pagtuo ni Jesus naayo sila. Amen. Ingon siya ang usa kanila sa pagkita nga naayo siya mibalik siya nga nagdayeg sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Unya ingon ang Bible sa Marianhon katong tawhana. Mao ni pinakanindot sa kinabuhi kay di lang ta moduol sa Ginoo kung naatay problema. Amen.
Alikon ako ha. Nindot kaayo nga muduol ta sa Ginoo kung natay problema, pero mas nindot kuno kung muduol ta sa Ginoo magpasalamat kuman sa problema. Mga bita ng birthday ni Jake Rono. Mga nanimba na sila kay nagpasalamat sa Ginoo kay ang number one gid pasalamatan nato pag natay bag-ong kinabuhi. Ang Ginoo gyud kay siya may gahatag ani. Manang nanimba bitaw sila karon na nagkot sila sa tong kinabuhi pod. Ang hadlok mo sa tao ron kay moduol ra sa Ginoo pag may problema ba. Pero og wala nay problema, wala na. Kanang pasagdaan nila ang Ginoo pero tudluan ta sa Ginoo karong kagabiton nga another no to ni kasing-kasing nga mapasalamaton. Amen. Kanang kay lisod man gud kayo ning kana bitaw kibaw kung nagantag problema giagian, di ba? Si Jake Palangdaan namatyan siya. Dayon daghan pa jud kay nagastos ilang karon. Pero wala nila gilikayan ang pagpasalamat ano man kay bawo sila nga ang Dios maayo gipon silang kinabuhi. Kaya atong inumduman nga ang tanang butang nga hitabo sa tong kinabuhi adunay katuyuan. Naay plano ang Ginoo gayud. Di man ta kabuot gid sa kinabuhi. Moabot pa gid mga problema pero salamat sa Ginoo kay hangtod karon gi-sustain ta niya, gipalabang ta niya og hangtod karon nakasugakod gihapon ta. Mo ni nakanindot kung naa kay Ginoo sa kinabuhi nganuman kay kitang tanan na may mga problema. Mga Christian ka or dili na problema gyud pero kanindot pag naa ka Hesus kay naa kay paglaom sa umaabot nganuman. Kay pag naa ka Hesus sure ka nga human sa pagtapos aning kalibutan na may kinabuhi kang walay katapusan. Amen. Muna nga sa tong kinabuhi atong hinumduman muduol ta sa Ginoo pag naatay problema ayo pud kalimot kaduol sa Ginoo pagpasalamat niya. Muna karong Domingo Thanksgiving sa Bohol na dahon gid ta nga bisag kana lang nga panahon makasimba ta sa Ginoo nga naman ayo gid kalimti kini ra bang kanang dili ra ba ganahan ang Ginoo kanang di ka mapasalamaton sa iya gihatag diya niya tanan ng sa imuha panalangin kusog dakang kwarta nakadaog man kag unsa diya pabor na tanan sa Ginoo mo nang dapat nagsimba nimo na kay kasing-kasing nga magpasalamat sa Ginoo. Amen. Sa mo mga pulong sa Ginoo nga hinaot igsuon ingon nga pamilya magtabanganay gyud ta pag natay mga problema sulti-anay ta labi na pag-ampo sa sagusa kay kibaw ta nga nagkalisod ding mga problema sa kinabuhi. Labaw tanan kay baw tang magpasalamat sa Ginoo. Amen. Kay ang tanang butang adunay katuyuan ug daghan tinumdumi nga daghan og maayong butang ang gihatag sa Ginoo kaysa sa mga maot nga atong nasinati. Amen. So aw nang gihangyo ang tanan sa pagduko sa ulop yung sa mata makampo ta. Lord, salamat kay sa mga pulo